Dulan sa nabo ka mga disgrasya sa kanalanan ang natala sa Talisay City ning simanahan nga sagad na huli ka. Atong sayran ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob, mato di Talisay City Traffic Czar Joy tumulak nga sagad sa mga nadisgrasya. Naglambigit ni ini mga nakamotorsiklo o nakabisikleta. Sa kuha sa CCTV sa Command Center, sagad sa mga nadisgrasya mao kadtong nagpakusog og padagan, ilabi na diha sa South Coastal Road. Sama na lang niining motorsiklo nga nagbiting the red light og natapsingan na hinuon ang usa ka delivery motorcycle og nahagba gyud ang driver niini. Sa intersection sa Barangay San Isidro, kining motorsiklo kusog ni padagan apan kalit nga na out of balance maong nadaro padung sa gikatagbong taxi. Aniya sa motorsiklo sa may Dan Uldog nga ni left turn pa Cebu City apan nadasmagan hinuon niya ang straight lang unta nga nagpadagan nga bisikleta. Samtang kining tricycle di kalit lang og lubag patuo maong ni dumbol sa auto. Mato di tumulak kasagarang rason sa driver nagdali sila. Sa ilang speed nga di sila ka-control. So amo lang siguro ang pahimangno sa tanan nga mga motorista labi na gyud og moagi ta og intersection bisa naman tuod og atong nakita nga go signal ang ato ang gisubay nga daan mo apply lang gihapon ta og brake. Mayo na lang kay mga pangus lang ang naangkon sa mga nalambigit sa disgrasya. Kini ang usa sa rason nga nipahigayon og traffic count ang City Toda. Base sa gipahigayon nato nga traffic count, nagkadaghan gyud ang mga motorsiklo nga moagi diri sa Cebu South Coastal Road. Bob, padayon karon nga gi-collate ang mga impormasyon nga gihimo sa pagpadayon nga traffic count. Dako kining gamit alang sa himuon niya nga traffic light calculation, makatabang diha sa pagbino sa disgrasya ug alang na usab sa transportation development sa Dakbayan. Bob? Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.